Way tubig ang daghang lugar sa dakbayan sa Davao. Apan, bisan pa man niini, porsigido ang Davao City Water District nga ipatuman ang 30% nga pagtaas sa atong water bills nga may epekto na niadtong bulan sa Agosto. Walay mahimo ang mga konsumidor. Sumala sa Davao City Water District, gikinahanglan kuno nga ipatuman ang water rate adjustment kay giaprubahan na kini sa Local Water Utilities Administration kun LOA niadtong bulan sa Hulyo og 60% nga pagtaas sa bayad sa tubig aron kuno masuportahan ang pulo ka tuig nga development program sa Davao City Water District. Apan matud sa Water District, naluoy kuno sila nga ipatuman ang 60% nga increase, mao nga gihimo nilang tulo ka hugna ang pagpataas sa tubig. Buot pasabot 30% sa bulan sa Agosto sa tuig 2022 ug laing 20% sa Agosto sa tuig 2023 ug 10% sa Agosto tuig 2024. Matud sa tigpamaba sa Davao City Water District nga si Giovanna Cresta Duhay Lungsod, ang pagtaas sa presyo sa tubig dakong tabang sa pagpahapsay, pagpalambo ug sa pagserbisyo sa Davao City Water District. Iyang gibutyag, wala mi protesta ang daghang katawhan sa dihang nagpatawag sila og public hearing sa pagtaas sa presyo sa tubig. Apan dunay mga pipila ka konsumidor nga gustong tarungon sa Davao City Water District ang ilang supply sa tubig labi na sa oras nga kini labawng gikinahanglan kun mga peak hours. Sa datos nga nakuha sa News 10 Philippines, sa 182 ka mga barangay sa dakbayan sa Davao, 112 lang ang naserbisyohan og tarong sa Davao City Water District ug dunay 70 ka mga barangay nga walay saktong supply sa tubig sama sa Barangay Langob, Barangay Kabantian, Tibungko ug uban pang barangay nga halos dili na makatilaw og tubig sulod sa 24 oras. Labi na ang mga lugar nga anaa sa taas o mga bukid nga mga barangay o mga barangay nga anaa sa poblasyon apan nahimutang sa taas nga mga lugar. Apan matud sa tigpamaba sa Davao City Water District nga si Giovanna Cresta Duhay Lungsod, na atay accounted na around 24 to 29% na naga-low pressure to no water. That is from the 240,000 service connections that we have. Pero despite na naga-low water pressure to no water sila during normal operations, ma-account pa man nato that within the 24-hour time frame, magkatubig pa man sila. Kaya lang, with varying pressure, and then katong during night time to kadlawon pud siya, ma'am. Kasi sa ato ang mga facilities or kanang na ay mga leaking gani na dinagko, kanang mga areas actually na naga-low pressure to no water, kani sila ang katong dugay ang recovery. nindot paminawon ang pagpasabot sa Davao City Water District. Pero pait kayo hunahon nga halos tanang residente sa 70 ka mga barangay walay tarong supply sa tubig o walay klarong tulog. Nagsige na lang paabot ang mga residente hangtod kanos unsang oras sa maabot ang tubig, hinungdan nga daghan kanila magpulaw kada gabi aron mahulat ang pagtulo sa tubig gikan sa ilang mga gripo. Sumala sa pahayag sa Apo Agwa ang infrastructure arm sa Aboitiz Power. Maghimo sila og water treatment facility nga gamitan og 2 megawatt nga hydroelectric power nga planta nga mo'y magdala sa supply sa kuryente paingon sa renewable energy facility ug aron didto moagi ang tubig gikan sa Tamugan River ug didto maproseso paingon sa punduhanan sa tubig o reservoir sa Davao City Water District. Apan mahitabo lang kini kung mapahigayon na ang 12 billion project nga Davao City Bulk Water Supply Project nga padayon pang gitrabaho hangtod karong mga panahon na. Kung atong paminaw ang pagpasabot sa Davao City Water District, naay tubig ang inyong mga gripo kay dunay supply. Gani giklaro pa ni Miss Duhay Lungsod. In terms of water supply availability naman, ma'am, no, kung ato ang subayo ng ato ang sources, makaproduce pa man tag around 300, at least, no, around 330 million liters of water per day. Based na sa kaning ato ang existing na supply. And this is actually mag-suffice pa man siya, no, sa ato ang existing na water demand based sa ato ang service connections. It's just that
pag abot no sa ato ang distribution, especially sa katong mga elevated portions or layo na sa ato ang mga water sources, pag panahon mong good sa peak hours of water usage, sila mang good ang ma-disadvantage kay pag peak hours kasi double mo good na ang ato ang water demand. So despite that, nga naatay sufficient na water supply, pag-abot sa kaning mga areas na low, elevated no or layo sa ato ang sources, sila tong dili maabtan na sa ato ang tubig mo nang panahon sa kanang during non-peak hours na of water usage, ni maabot no ang ato ang supply. Kato lang, every now and then labaw na no sa kaning ato ang nakita na data karon tuiga, misaka manggod ang ato ang mga emergency and scheduled water service interruption. So moto ang atong mga areas na naga-intermittent na daan mo nang mas dugay ang kaning oras kung kano sila no water or low water pressure. Bastante man di ay. Apan sa usa ka press conference na tumilabayng bulan, gisaysay ni dihay lungsod nga 300 million liters nga supply sa tubig ang magikan sa Tamugan River kung mapahigayon na ang 12 billion nga Davao City Bulk Water Supply Project. Makabenepisyo kuno kini sa 1 ka milyon ka mga residente kung 70% sa mga konsumidor sa Davao City Water District. Kung atong isumatotal ang problema sa low pressure, mao'y pirming gamiton sa Davao City Water District nga rason nga walay supply nga tubig ang inyong o atong mga gripo. Dili ang low pressure. Kay unsaon ang pag-aga sa tubig sa atong gripo kung walay insaktong supply sa tubig? Natural, walay suyupon kay wala may masuyop og dili kini gitawag nga low pressure but no supply at all. Bisan pa man sa walay klarong supply sa tubig sa daghang barangay sa atong dakbayan, padayon gihapon ang pagtaas sa presyo sa tubig. Og kini nagpasabot nga bisan pa man sa kalisod sa panahon, gikinahanglan nga atong dawaton ang ilang pagpasaka sa presyo sa tubig. Kay wala kitay mahimo kay basin putlan kanila og supply sa tubig. Og sumala sa pipila ka mga konsumidor sa tubig, ang DCWD paspas kayong mamutol og linya sa tubig, hinay mo taod og balik sa ilang mga linya panahon nga maputla na sila og makabayad na sa ilang mga baleronon. Kung kaniadto ang slogan sa Davao City Water District, turn us on and we come running. Sa sitwasyon karon, nahimo na kining we turned it on but your water is not running at all. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!